Patay ang gikonsiderang #1 most wanted person sa General Santos City. Humang giingong misukol atol sa pagsilbi sa kapulisan o warrant of arrest. Dugang detalye sa report ni Justoni Humamil. Sakay niining motorsiklo ang usa ka operatiba sa Police Station 6 suban ang lain pa mga personahe aron magsilbi og warrant of arrest sa giilang top 1 most wanted person sa General Santos City nga si alias Pogi, 52 anyos. Doon na kini kasong paglapas sa RA 9165 ug illegal possession, manufacture, acquisition of firearms, ammunition or explosives. Niadtong Miyerkules sa buntag sa Barangay Baluan, General Santos City. Kini human makadawat og impormasyon ng otoridad sa nahimutangan sa maong suspect. Apan dihang pag-abot sa lugar, namatikdan matud pa sa target ang plano o gipabuthan ng otoridad og dayong mitago sa luyo ni ining usa ka balay. Apan nakadepensa ang mga otoridad hinungdan nga napusilan ang target. Sir, encuentro na bigyan namin sir sa may amaw ro sir, asap sir. Sa body camera sa usa ka operatiba, makita nga doon na pa'y laing lalaki nga ilang gipahapa sa kilid sa sakyanan nga gituuhang kauban sa ilang target. May tutor ka. Dapala. Dayong gidala sa ospital si alias Pogi, apan gideklara kining dead on arrival sa mga doktor. Giunhan niya pabuto ang mga operative sir na nakita niya nga na mga personnels namo na iserve unta ang warrant nang gipabutan ng mga personnel. Luckily wala sila naigo and naka-retire fire sila which result na pagkaigo aning suspect. Nakuha sa kapulisan sa posisyon ni alias Pogi ang pipila ka mga pusil ug mga bala sama sa caliber .45 ug usa ka Magnum .22 revolver. Gawas ni ana, doon na sab sila nakuhang 3 ka pakete sa gituhang shabu gikan sa suspect. Sumala pa ni atong January lang karong tuiga, dunay gikasang search warrant ang otoridad batok ang alias Pogi. Apan nakaikyas matud pa kini. Niadtong April lang bigawas ang warrant of arrest batok kaniya. Gipailawom na sa ballistic examination ang mga nakumpiskang armas gikan sa suspect. Lakip ang gigamit nga armas sa mga operatiba. Itong mga pusil nga naasayaha is subject po damo for ballistic examination na kung kaning mga pusil ba is nagamit ni sa mga nahitabo diri na mga krimen, especially diri sa GSPO. Itong mga personnel na namo na involved ato is gisubject po to namo sa paraffin test o sa ballistic examination ang gigamit nila sir. Gibarugan sa kapulisan nga self-defense ang ilang gihimo atol sa operasyon. By virtue of self-defense na only makapabuto lang mi sa mga armas kung na immediate threat sa mga kinabuhi. Gisulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa suspect. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.